Guys, so dyan sa among voice lesson, no? Dili lang na ako siya manager, pati nakaroon vocal coach! Buhan, di ko ba? Wait lang. What's up mga pambabels? Right now, naami dari sa Trans-Asia, no? Kay padulong mig Cebu, no? Laban lagi tani. Naan nami dari karon sa amo ang space, personal space. Dili sa akin ako kung akong tingog karon because gabi na and you know, people are kind of like mag-sleep na og sugod. So, hinay lang sa ako karon and nganong murag na hugaw and wait. Ana, hinlo na paklaban. Good morning, mayong buntag Cebu! Wow! Gusto ko akong tiyog. It's still 6 a.m. Bay, ana, midiri sa Cebu. Rock. Mura kong amaw. Actually, this is my first time in Cebu. And grabe bay, akong excitement. Ito kay gisaka, gitsadzay. Laban na gitsadzay. And then, mga bomba bells. Ano yung mahitabo karon na? Wala kabalo si Jomie bay nga. Maabot mi karon. Ang abi ni Jomie, maabot mi sa Feb 9. Among i-surprise si Jomie, no? Pero sa kuan ni siya, behind the scenes lang ta dari kay kang Glenn man nga channel i-upload ang pag, you know, pag-surprise kang Jomie. Saya ko si Jomie. This my shit. All the girls stomp your feet like this. Few times you've been around that. Bruh. Nalaparuhan ko yung kami ito nalaparuhan to siya. Anak, ikaw mo ito ng anak ko na pinapuruha kayo ba? Gidawat ka no, niya ako wala, pwede dyan na. Okay, so di ba nakita naman gito ninyo, no? O laban, ta sunaan ta diri sa crib ni Rigel. Crib bata lang. Kasi Ramsey, di ba lumalaban? Pak. Priorities. O gara dari atong mga laki, no? Nagkaroon sa balay ni Jomie na, nagkaroon sa Avida. Hey, manay event ba, guys? So, Diba dyan no? di ba? Sumanin nyo no, get ready sa atong Bisaya rapper nga mango float. Gabi na, unsa siya kay gahi pa man siya, 1 week naman guna gi-freeze. Yes, natanggal na siya kay actually nag-trial ako ganina, no? Ito siya look at Sige. Siya yun. Sige, narayot. Paning kamuti unsa. Tutorial ni siya. Unsa. Ana, Sige go. Hair flip sa uy, aya kwan uy, aya tusuka sa akong Sara. Already na hair flip. Ay, sound effects. Kita na siya. Ay, gilan, bakit gilusoy? Gahi kay siya uy, I swear gahi. 1 week man gud ni siya gi-freezer, so dapat 1 week pud siya paughon. Dami siya no. Dami siyang kauna.
padayon. Pero, kung ginawa ka, ako. Tari. Madung, ay makuha man ako siya pero di ko kabalo sa difference sa sa taas Kailangan ka solfeggio. Ha? Kailangan solfeggio. Solfeggio? Solfeggio. About na sa mga do re mi, bito mga notes. Ang tono sa do re mi. Don't cry for me! Una siya, una ko. Ikaw din sumpay para tsada kayo. Don't cry for me, Argentina! The truth is I never left you. Through my wild days, my one existence, I kept my promise. Don't give your distance. Almost, pero still have a long way. It's my first day. Okay na ako. Nakatuon siya, 6 minutes daw, 6 minutes. Sige na, be. Sample na, be. You put, yeah guys, Last camera, na. action. Yo, wahilas. Go. So, tuloy ko sa palayain ha. Palayain ang isip. Sa'yo? Balik. Palayain ang... So, ang ya? Palaya. Palayain ang isa't isa. Kung tayo talaga. Paminawa ko yun! Di ba kung kabalugon mo na magugyabang? Asayo! Diba? Sige na, mag-edit ng tatanan. Oo niya, magluto na sa dahil. Ito naman sa gusto na ka Wow, balik. Murag resume mo na din bitaw sa normal. Wala kayo sa mukha. Ano na tanong? We're still learning a lot today. Guys, no, management may sa among voice Yes! lesson, no? Dili lang na ako siya manager, pati nakaroon vocal coach. diba? Nakuha na dyan nato ang mga palayay ng isa-isa. Don't cry for me, Argentina. Libangon ko! Ay, hawa! Impromptu ses! Kalit-kalit. Tanaw mo kung mga musical ganina, no? Na-inspire me ba? Na-inspire me. Mga musical po ni. Gimigaw na rin ko rin. Muna din to siya. So good din na. Nasakot ko nga singer din ka. Like, kabalo siya. Guys, power kay siya falsetto, guys. Ipakanta siya, please. Comment down below. Tumao na ni, magsugod na dayon siya og edit. I mean, magtiwas no din ako magluto na yung koses. Mag-magic koses. Tungod kigabhanan ta. Pak! Di ba nakaluto na ko? Ano tang gamhanan? Kaya pati sudanan na lahi. Kaya na ay sabaw. Okay, ano si Jomie nga daghanon ang sabaw? Ako adobo nga dagan sa mga guys. So, kung manguyab mo na ako, dapat kabalo magluto. Gatcharot na manguyab dyan, no? Kung dapat dagan, sabaw ang adobo. Yes. Kaya ang importante, happy ka! Laban ng cake hunting, no? Dako, gido. Kasi kanyo para long live, yun. Parit lang na, magamit na akong kuan. Di ba di magamit ito kaya Adi. mas detector? Ang buwan na to. Og tungod kay si Jomie bay give love sa amua sa ato abay. Of course, give love sa to sa iya, especially karon nga birthday niya sis. So laban lang gito no. Push lang gito ng itang cake. Dapat makakita gito cake no. Laban lang gito alis takto. Ay look, kasi magdala sa cake. Like, dili magdala ako muna. Ang sulod. Ako na. Pag una lang din mo doon. Dili ka rin sa makamata, no? Got it. Hindi na. We got it. Mini surprise. Yep. Me surprise love with great love. Love Jomie, no? We love you so much. Happy birthday in 25 minutes.